tayo taon sa inaadya, no? Kung iihap ninyo ang inyong kalendaryo, to be exact, it's like 71 days na. 71 days na lang, kung mamili na punta sa ato ang mga bagong lideres sa national o local nga atong mga opisyal, no? Ug nindot siguro nga nining puntuha kanang mamalandong ta bitaw no, unsa man gyud kaha no? Unsa man gyud ato ang ato ang pilion. Nya mingon dayon ta. Pasensya lang ha kay sayod ko nga daghan nato siguro kun di ba siguro tanan kumisgot na gani tag politika mingon ta nga father palihog no. Tibuok semana sa among kinabuhi diya sa balay, okay? Didto sa diya sa amo ang panagtapok sa katilingban, didto sa akong gitrabahoan, nagsigi na lamig, nagpunay lamig istorya og politika, no? Mura ba og murag kasukaon na kay ko anang istorya anang politika niya unsa gibuhat sa mga tuang mga lideres, no? Kaingon bitaw ta, yes, nga usahay makaingon bitaw, isa magoy wala gud na pull-an ana no. Murag usahay yung tag napabagyo paglaom. By the way, inyo nang gibasa ang CBCP pastoral letter, no? Assignment ninyo na ha nga na available bitaw na online. Kato bitaw may pag-asa pa nga ba, no? Nindot kayo siya nga mugiya kanato sa tuang pagpangandam, no? Pamalandong nato alang sa umaabot nga piniliay. Pero mga igsuon, bisan pag-usahay di na kayo tagusto maminaw anang politika. Pero tuguti ko nga atong sa pagkausapa atong i-recapture kwaon nato unsa man gyud ining politika natad sa politika ilahom sa ato ang pagtuo unsa giingon unsa gisulti nga maayong pagtulun-an niini diha sa atong Kristohanon nga pagtuo gikan sa pagtulun-an sa simbahan. Atong mahinumduman nga dihay panahon nga si Pope Francis mismo naghatag sa iyahang insight no sa iyahang pagtulun-an kung unsa ning politika ug nindot kayo matud pa niya. Politics is such a noble vocation. Sa ato pa, taas kaayong panglantaw di ay si Papa Francisco mahitungod sa politika. It is such a noble vocation. Nindot di ay yun kayo nga tawag, nga bokasyon ang usa ka leader diha sa panggamhanan no sa ato ang gobyerno. Nganuman, matud pa niya, it is the highest form of love. Wow! Oh, kaingon ta. Wow, ana din na siya. It is the highest form of love because, matud pa, it considers the good and the benefit of all. So ato pa, nindot gyud ay kaayo kung tan-awo nato ang politika, no? Kung kana bitawng magtinuoray lang gyud og diniyos gyud nga pagpangalaga diha sa panggamhanan, no? It is a noble vocation because it is the highest expression of charity, no? Pinaka taas nga pagpadayag, pagpakita og gugma tungod lagi kay bisan og di ni gud mo na kadugo no, no? Pero imo gyapon gilantaw kung unsa ang kaayuhan sa katawhan. So it is such a noble vocation, the highest expression of charity, no? Because it considers the benefit or the good of all. So nindot gyud ay kaayo ang politika. So let us try to consider once again okay nga kung dili ta makiglabot ani na kita ra gyapon magmahay pohon. And so taas pa nga panahon ato siguro do nga pamalandungan. Nganong nakauna-una man ko anay mga igsoon. Tungod kay diha man gud sa atong ebanghelyo, klaro kayo nga namulong ang atong Ginoo. Matud pa niya, ang buta dili makaagak sa laing buta. A blind cannot lead the blind. Dili kaya nga ang usa ka buta maoy moagak, maoy mogiya sa iyang kauban nga mga buta. Kay kung buhaton niya na, parehog sila nga mga hulog sa kanal. So nindot kayo siya nga image. Karon manggod mga igsoon, nindot kayo nga pangutan-on nato. Bitaw no, kita nga mga butante, pangutan nato siguro atong kaugalingon. How do we choose our guides? Unsa man nato, unsa atong gibuhat, unsa atong mga consideration sa dihang pagpili nato sa mga tawo nga maoy mugiya sa atong nasod, mugiya sa atong katawhan, nga maoy mo magdumala kanato. How do we choose them? Unya, unsa nga klase, unsa nga matang sa mga tawo nga atong gipili aron nga maoy atong ituboy nga maoy mugiya kanato. Remember, giya, no? Guide nato siya, maoy moaga kanato.
kinahanglan nga usa siguro ka qualification, again using the image sa ebanghelyo, kinahanglan dili siya buta. Dili siya buta. So then, atong pangutana, atong tubagon, ilhon nato ang tulo ka matang o tulo ka klase sa mga guides, no, sa mga mag-aagak o sa mga mamimili kita. So apilo na nato atong kaugalingon, mga sumusunod sa mga mag-aagak nato. Ang una, siguro nga mga matang sa mga mag-aagak, mga sumusunod, maukad tong mga buta mismo. Mao ni sakit. Ang mag-aagak, buta. Ang mga misunod, buta. You know, musagot kag sa dili, dihay panahon sa ato ang kinabuhi. Nga mutan-aw ta sa mga butang, no? Using our naked eye, nga dunay mga butang nga kining nakapababag sa ato ang mga gitan-aw o sa ato ang mga nakita, nakababag sa atong mga nakita. Okay? Very old story nga dunggan na nato ni mahitungod sa magtiayon nga matagbuntag mag-enjoy gyud sila nga magkape, manginom sa ilahang kape diha sa ilahang sulod sa ilahang balay. Ug nahitabo nga doon na sila bag-ong silingan, ya ilang bag-ong silingan naghalay sa ilahang mga nilabhan. Kuminto ang iyahang asawa, ingon ang asawa, kini atong bag-ong silingan, no, di kabalo mang laba, no? Tanawa na iyang mga puti nga iyahang gihalay diya, oh, lagom kaayo. No? Nya sa sunod semana, okay? Maulang gyapon ang komento sa asawa. O tan-awa ra gud na oh. Ang bana naminaw lang, no? Yo matud pa sa asawa tan-awa ra gud na, darling, oh. Sus kung luoy ko sa iyahang mga nilabhan kanang an kaayo, lagom kaayo. Sa kahay sabon nga ing gigamit, no? Ikatulong semana mao gyapon ang komento sa asawa. Ikaupat nga semana mao gyapon ang komento sa asawa. Ika-lima nga semana nakurat ang asawa. Siya, wow! Lah, nakakataon na yun siya nga maglaba, darling. Nganuman, kay limpyo na yun kaayo ang iyahang gilabhan. Karon nintingog na yun ang bana. Ningon ang bana. No? Wala siya gihimo nga bag-o sa iyahang pagpanglaba. Ako ang naay gihimo. Nutana ang asawa. Sa may maghimo, sa may kalabutan nimo sa iyahang pangpanglaba nga, di man gani kakatabang sa kuha man laba. Ingon ang bana, akong gilimpyuhan ang ato ang glass window. Hugaw lang di ay ang glass window. Muna usahay mga igsuon nga kana bitawng tan-aw nato nga nakakita na ta og tarong. Nya di ay wala di ay di na di ay mga blinders ato ang mga makita usahay, no? Nga we have to be aware of that. Kay usahay kining mga blinders ngunit makababag nga makita nato ang butang objectively. Kana bitang ingon tag objectively kanang butang as they are. Kung unsa gyud na siya. So that kung naa ng mga babag sa ato ang sama sa image nga hugaw nga glass window, then ang nahitabo we see things subjectively. What do you mean by subjectively? Kanang ato lang tan-awon ang gusto nato, kanang maayo, kanang pleasant to the eyes, no? Mamili na hinuunta sa ato ang tan-awon. Dili ta mo tan-aw gyud noon objectively. So that kung ato ang dan-una sa ato ang kasinatian sa pagboto, ang mahimo nato nga basihan sa pagboto, mauna inoon tong kanang ato ang kaugalingon kung unsang gusto nato nga makita, no? Ug dili na objective. Mayong ganitag objective mga igsuon. Katugyod the thing as they are. Pananglitan ha. Objective ta kung ang ato ang basihan sa atong pagboto ang prinsipyo. Subjective ta kung ang ato ang basihan sa pagboto personality. Now, sa ato ang political values education, no, nga mao'y giduso karon sa ato ang archdiocese, no, agig pagpangandam lagi o pamalandong sa ato ang maabot nga piniliay si Father Bong Dublan atong kura paroko mo'y nangulo niini kanang political values education, ang pagtudlo sa mga tao kung unsa ang angay nga paglantaw nato sa dihang moboto nata. So we have to look for principle and not for personality. O sa unsang paagi man ta moboto og kanang personality, kana bitawng panglitan miingon ta kanang kining kandidatuha
Kabalo ko nga kining ko ani siya, daghan ni siya mga kabuang. Kabalo ko nga kurakot ni siya. Pero ganahan ko niya kay sikat siya. Kay idol nako siya. Basta kay sa akong tan-aw maayo siya. Oh. Unya kanang parinti man mi, no? Unya kasig banwa man mi, no? Pareha man mi og kanang kababayan man nako ni siya. Oh, mo na siya. It becomes subjective. It becomes based on personality, dili na gyud sa prinsipyo. Kay kumingon tag prinsipyo gani, we consider alang sa kalambuan sa tanan, alang sa kaayuhan sa tanan. So nindot kay mga igsoon nga pangutanon nato tong kaugalingon. Panahon sa ting buto, no? Butata kon lagi mamili ta nga based on personality. So do we base our choosing mamili ba ta based on principle or based on personality? Is it based on objective or objective ba ang pagtanaw nato or subjective, no? So di ta magpakabuta mga igsoon. Ikaduha nga ato ang matang sa mga mag-aagak o mga sumusunod, mao kadtong mga mao'y hinungdan nga ang uban mahimong buta. Those who cause others to be blind. Lakin sa maka ni aging eleksyon. Suwito kay ta sa istorya, no? Nga daghan kay mga fake news. Ano na may fake news? Tungod kay dunay gitawag na troll farm, no? Gamiton ang social media, nga unta ang social media angay alang sa kaayuhan, mag-spread noon, ipalakaylap hinoon ang mga maot, ang mga dautan o mga bakak nga mga istorya. Muna, no? So, sa ato ang bahin, nahimo kita nga hinungdan nga mabuta ang uban, kung kita wala nato susiha without verifying kung tinuod ba na og dili, ala pasagad lang pud tag repost, ala pasagad lang pud tag forward. So that it is spread all over in the social media platforms unya di ay tinuod. Alright? So nahulog ta siguro nga maingon tag we cause others to be blind tungod sa atong gihimo. Mga igsoon, we need to pay attention to the truth, no? Sa kamatuoran mo na ang giingon diha karon sa una nga pagbasa. Nga matud pa ni Sirach, nga magbantay sa tawo, ayaw una siyang dayiga, no? Ulata, unsa mga pulo nga mogawa sa iyang baba. Okay? Ang kamatuoran mao ang basihan. Okay? So this is how we, again, another types of leaders or guides and followers, those who cause others to be blind. Ang katapusan ng ikatulong nga mga matang sa magigiya, mag-aagak o mga sumusunod, mao kadtong mga nagpakaroon ingnon nga buta. Di good buta, pero makakita gud maayo, pero gipili nga buta. Unsa man na sila? Well, klaro kaayo nga duna na ang kamatuoran, daan ang kamatuoran sa tungod, no? Makita na jud kaayo, pero gipili nga didto sa bakak. Nganuman, kay more comfortable man lagi ang bakak. Matud pa sa usa ka philosopher, si Peter Crave, matud pa niya, the problem with the modern man is not the ignorance of the truth. Dili kuno ang problema kuno sa bag-ong sa mga tao karon, dili kuno kay ignorante ta sa kamatuoran. Kundili matud pa niya, but in ignoring the truth, no? Sa pagbaliwala sa kamatuoran. And that is the problem that we have. Mga igsoon diya sa ebanghelyo, klaro kayo nga tagaan kita unsay basihan sa kamatuoran. What is the basis of truth? Bunga. The fruit. Okay? Matud pa sa atong Ginoo, kay walay maayong kahoy nagahatag og dunot nga bunga, og walay dunot nga kahoy nga naghatag og maayo nga bunga. Sa ato pa, kung maningkamot ta mangita ko ablihan lang gyud ang atong mga mata, makita nato ang kamatuoran pinaagi sa lihok, sa track record sa ato ang mga guide, sa ato ang mag-aagak. Nga makaingon ta nga kini maayo gyud unta, gyud maayo man siya, no? So pero mas dako man ang dabi man siya og mga ingon tag dili kaayo maayo nga butang. So we have to decide ingon ana. So mga igsoon, niining santos nga misa atong pangayoon sa Dios nga ang iyahang santos nga espiritu
mugiya ka nato sa ato ang mga pagpamalandong, no, in our discernment aron nga sa kanunay gyud makaingon kita ang ato ang nasod dunay paglaom, no, makahawa gyud ta sa maong sitwasyon ug nga makita nato sa maabot nga mga panahon nga mga katuigan nga mamaayo ra gyud ang atong sitwasyon. Amen.